Public Attorney's Office ug ang National Bureau of Investigation nakig-alayon sa Philippine National Police sa gilusad nga full-blown investigation sa kamatayon ni Ronnel Baguio, ang tinunan sa UCMATC nga namatay sa hazing. Samtang nakig-alayon na sa Cebu City Police Office ang nag-recruit kang Baguio nga mopa-appeal sa fraternity. Subay niini 5 ka mga persons of interest sa initiation ang gitumbok nga mo'y responsable sa kamatayon sa biktima. Niyang detalye pinaagi niining report. Subay sa protocol sa Public Attorney's Office, wa magpa-interview on camera ang regional head nga si Attorney Maria Jerry Kalinawan. Apan gitugan nini nga usa ka priority case uban sa National Bureau of Investigation ang kaso sa marine engineering student sa University of Cebu MATC nga si Ronnel Baguio. Kasamtangang nagpahigayon sila og parallel investigation sa nahitabo. Gihupta na sa PAW ang pipila ka mga documentary evidence sa kaso. Lakip nini ang resulta sa autopsy nga gihimo sa PNP Crime Laboratory pinaagi sa Medical Legal Officer Dr. Benjamin Lara. Sa autopsy report, giingong acute kidney injury secondary to rhabdomyolysis secondary blunt traumatic injuries to the lower extremities ang hinungdan sa kamatayon ni Baguio. Gitawgan sa GMA Regional TV News si Dr. Lara alang sa interpretasyon sa autopsy result apan gikinahanglan pa kunong mangayo sila og clearance sa ilang central office sa dili pa magpa-interview. Lakip usab sa nakuha sa PAW ang conversation ni Baguio ug sa nag-recruit nini pagsalmot sa fraternity. Pipila sa binayluay nga mensahe na kanayon. Matod sa recruiter, ako'y una kulatan nimo usa ka IRan. Nibalo si Baguio, school-based na master? O, sa UCMATC ta ipasud. Pwede di ka mamahimong ninong master? Ako aman, mati ka, kayahon nimo. Gidugang ni Baguio, Sir, after sa initiation, saan po pwede magstay muna? Reply sa recruiter, depende, if buhay o patay. Ang naasong exchange of messages ang gi-appeal sa affidavit sa inahan sa tinunan nga gisumiter sa Public Attorney's Office. Samtang giduso usab sa PAW ngadto sa NBI ang ilang request sa pagpalahom sa investigasyon. Matod ni Direktor Rina Augusto Soliva sa NBI-7 nga susihon nila ang tanang anggulo sa panghitabo. Giklaro hinuon nini nga makig-alayon sila sa kapolisan. Sanglit mauman kini ang unang nag-imbestigar sa kaso. Naay mga pieces of evidence which di sa nato ma-disclose unsa but i-beef up na to. Tabang na to atong mga investigador mutabang og palig-on sa kaso to determine unsay cause of death gyud ni Mr. Baguio. Gidugang ni Oliva nga posibleng gamiton na lang nila ang autopsy result sa PNP Crime Laboratory ug dili na kinahanglan pang i-autopsy ang lawas sa biktima. As ordered by our Director Medardo de Lemos, I received a call from him yesterday after we received this na if this will be a priority case as the department DOJ case ni. Samtang nakigalayon na usab ang kapulisan sa gitumbok nga recruiter kang Baguio. Matod ni Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang tigpamaba sa Regional Director sa PRO7, nga andam mo cooperate sa investigasyon ang recruiter. Base usab sa investigasyon sa Cebu City Police Office, nga natumbok na ang 5 ka mga responsable sa initiation. Wa pa hinon ni Butchag kinsa sila ug wa pa usab i-detalye kung asa nahitabo ang hazing. The report of the station commander is that nitawag through phone gahapon. He wants to cooperate with the investigation. Then the Mambaling Police Station also contacted a witness who is now in Negros Oriental para maka-execute og affidavit so that makafile tag kaso. Samtang gikumpirmar mismo ni Attorney Augusto Go, ang University Chairman sa USE, nga usa ka instruktor silang tunghaan ang nalambigit sa panghitabo ug iya na kining nahinabi. Matod ni Go nga naa pa sa sugbo ang magtutudlo nga andam mo atubang sa proseso sa balaod. If I may ask, Attorney Go, kining giingon nga instructor involved, imo ba na istorya napatawag nimo sa imo? Yes. And unsa iyang giingon? I cannot divulge yet, but he have already made statement to the police that help solve this case. It's the justice system will work, whatever it is. Gikasubo sa tibok institusyon sa University of Cebu ang gidangatan sa ilahang estudyante
nga si Ronnel Baguio nakikiusa sila sa panawagan sa pagkabot o hustisya sa ginangatan niini. At tangi ang exclusive interview sa chairman sa University of Cebu karong taon-taon. Kauban si Clufer Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.